Madyo ang matag-abtan. Mana ni? Muara mis. Diyan na mis karang salay. Insa sila mo mail muara sa karang naay. Balik ko nagsuway isa. Mas di mo sa Awanon Brothers. Manamit sa inyo karon, Awanon Brothers. dapoy. Awanon Brothers, dami karon sa salay. Manamit sa inyo ha. Mangutara mi daw kuan. Mangutara po si Pedro. Salay guys. Palo na Mangutara si Pedro og asag bahay nila para Auto Brothers. Karabang magkuan sila. Senior Pedro. Hindi mo tanabot. Kailan ka dong lagi nga maglangatong. Lautog. Hindi ko dipalit manok no. Nga lagi. Asa lagi nila. Asa man lagi niya. Tadi unahan pa. Ano? Palo si Tiribars ng Bohol. Kadaghan. Si Tebers to. Tiribars ng Bohol. Nagsuunit Palo. ko rami. Rato Naaman din na. ang kuha ni Senyor Petro God. Mga manok ni Senyor Petro mo ng bratura. Ano to si Binti? Puro pa dito. Agilang Oo, una. man sila. Claveria ginasi. Kasi unabyan ni. Ano yun sila dipalit. Si Bambing Kaya may lahan dyan. Buti ko diri sa salay. Salay na mo. Tawag si Ivan. Awanon Brothers, iba na ko si Tiribars ng Bohol. Oh, mali. Dabo ko na kahit dapoy bagong sikat nga vlogger sa Antigera. Si Da? si Mama Risha. Mama Arcia. Risha. Mama Risha. Nga pa sila rin kuan. Daghan ko na ni comment antong sige panayaw antong paglayon yon. Kaya nagkailan yun. Mga classmate. Mga kailan ako. Naganit natong tagom Davao lakos are. Lakos na layo tong Davao. Nakoy classmate sa Davao tagom. Mga lagi eh, mong gibasahan to kumit na. Oh, himbasahan. Naman na tong gamit cellphone. Grabe tao, naguha na. Palahos mo ko tagom. Mamay Mamay. sa alis eh. Reserva. Magadi tagom Davao. Shout out sa taga Valencia Bohol, Kutkutan, Salisi Apelido. Lagi nakita na mong nang love. Hindi nag-vlog ra ba ko? Okay ra mo? Video? Okay. Di na ko mga kailang Salisi. Kani lain ni siya dito ni speaker siya ha. Balilihan. Balilihan ni siya. Taga Bohol mo na rin sila di ay. Oh. Sato amigo. Chato amigo ni siya. Kuan. Kani may taga Tabok na uguan. Tabok suba ang nga. Oh. Cortis man may. Ato hindi sila. Yan may agira. Yan ay agi magtuwi dito sa balilihan. Yan may tiglaban naman naman. Chato Na? may taga. Sakto Mayor sa Chato kabad. sa una. Di orang in sa kabad. Daan sa amin. Ay, thank you. Mga wala na mo sila. Balilihan o Valencia. Salisi. Tindahan. Kapikat mo yun. Ano ba shout out? Palit. Ano ba shout out ni? Bayad og kanang pasalubong. Bayad og pasalubong para sa Awan Brothers. Tiribars ng Bohol. Sa Senyor Petro. Palit ta tag no. Ikaw. Oh. Iberplet. Nako bro. Nako ba sinabi mo? Awan. Ano mo ba? Warag ya anis Mindanao. Agawanan Brothers. Ano ni? May nalapitan ni Montewanon. Templo ito. Nailhan ding limulag palitaran sa Palauto Brothers. Oh. May Ang nang gid dumidya? niya. Ayun nakapalo ba siya? Ang iyab ko ni Senyor Petro. Daan ba na? siya. Si Ano? Please follow my page. Palo. Please follow my Follow page. ni si My account din sa Facebook. Hoy, may love. Nabisin siyo. Tagkilintos ko no. Ano wala lagi? Wala ba yan? Sa libo po nung Darag palitaran sa Awanan Brothers. Ba't ka numi?
Oh, ato magkano? Di, bugnaw itong Soft drink, 1.5. 1.5 nga royal. 1.5 royal. Oo. tubig ba o Ada, pwede ka sabon. ako niya ito? 1.5. Hindi na pa ipon na doon nga dako. Tingkat tubig. Ah, Punador super special. Punda doon. Rato na. La, dagang lasang. Naranig ko dengan kutsukan. Asa na ni? Ay, mga unsa tadaan. Basig na Tama ko na yung vlogger sa Bohol, baka gusto makikita. Asa sa bowl? Sa basig Mga na kasi Florame, Florame. Sony Florami ba? Florame, be. basig naan yung kapista ubay. si Alicia na sila, Alicia. Oo. Ha? Bili ya trisita mo day. Na ubay. Ubay. Diyan na di ka rin namin jo. Ha? Nakaroon. Dili para minjo. Ah, piyaw dia. Ilhan niya Ha? mo. Aman ta mo kaon sa ana ng daplen. Ha? Ayo ra ra sa Dito ra man ta mo. Saan ka mabili mo? Lasinda ka, sorry ko lasinda na. Lasinda. Aw do ra man ang billiards. Wa alis siya. Oh, nalis yang bili-bili. Silingan ra. Nga mo ato ba? Bota mo dito. Oo. Pato lagi sig. Baro kang batagad kami dito. Ang matagad mo dito kay kuan mo sa mga vlog mo sa sila. Dahil lang ba? Murag. Na ana. Ah, dili man sila tigso pa basig kay. na may Tara pa sa vlogger linggo. Oo. Ana algiro. Ato na pa nila sa Sakal kita pas. Nampas na. Boss. Salamat. Eh, Nakita rin mo ng mga dai sa ano? kababayan. Sa ano nga taga ubay. Kapila mo. Mantika mo. Na mantika. Mantika bili ang trisita. basig na ito Salamat. Ana, bukas sila ginahan. Mananap. Kana man ang mawali sa kahoy. Mo ah. No, ano sa Ana, bukas sila ana. o sa brata silang gina nagprutas. Kami tinangon, di nang may anulit sa kahoy. Na, parang may maramang na marag mga anay. Wala ilang pangalaan. Ha? Dami nga. 10 minutes na daw ko no. Hapit tamis ka matuuran. Oh, hapit na ba? Abot na sa Awanon Brothers. Mga idol. Dala. Hapit na tawanan brothers. Anda. Hina na. Hapit sa minaring pangaon kay kuha na po. Panggutom na ang mga Aga mo kuto-kuto kay kuha na nangusnit na. Magkuhan pumunta. Maadra ring lugar kay Bugno kayo ba? Bugnaw. Siguro ug na yung mga Gabi. Sana kayo 10 minutes na lang ko lang. Ano na? Mga unta kulba man. Lado tagaptan no nay kulba ni. Sama kay damanok. Imbes doon na. Hamay pasalubong tulog ka manok. Kay go kara nila daghan mo to sila. daghan ko di ay na Daghan ang Awanan brothers. Kuha na rin sila. Sa sugpong kugunon sila. Tugbong kugon. Kyugun. Sugpong kugun. Tugbong kugon. Gabi nilang manok ba? Lami na kay si Unag. Ganun sila. Pindo-pindo. Awas on your awas. Awas on your nangita sa isang pagi oh. Grabe cowboy. Ay, sila. Mahal din ano pa rin ano. Nabon kay. Daghana lang sunit sila. Ano ba? Ha? Tao ta. Yung nang meeting sheet no an talang sunis badak kayo. kaman Ano sa dina? O, may bunga. Kanina paglabay na to na ano to. Sabi na ba ka na ni bago? Anak no. Ala na bago. Bago na. Bago. Mataas na. Dalo tagbago. Eh, ampere ba na bago siguro?
Managkaon. Kanay, kasi mo, nakay, isa ka bakit ti. Kasi mo naong. Ha? Gabaon man. Isa ka bakit. Ginablog. Ipilit man. Pailaman nga Isa ka bakit. maabot din na dito. Di gutom god. Anon brothers. Boss. Ada ya? Asa bidaon na po. Unahan dia. Pagkapunti mo sa unahan na ipagod na karsada diyan na. Puno. Kapag unahan sa bidahon. Mura na kidampas. Bidahon. Kapag Ha? Na kidampas. Sudah na. Lugar. Mau ni lugar ni Kuan. Nila Awanan Brothers. Tapos bida na. Si Mang may unsa si Mang pawala pa. Tara na. To kaya mga kuwas kasara gibang buwad bulang huy. Kay Chris, To lagi bayad to pala mura pa mo tong bazar kit plan. ganit ta. Kaya patulong. Ay ngani mo de kilang bulang. Kita dia Brad. Bulang huy. Balik. Ang mga balay dito. Ito na kanay nagpa. Teka po. Balag. Si Koma dali kanang nay. Si Jasi. Kamu gitu ya namun deh. Si Juni. Gwapo nga ba sa wheel mo? Kasi mo unag picture. Suon mo dai. Janian juga kan. Gando. Jadi payaptan bol pa. Na, matik. Grabe sa kanyo. Babae hanin ni. Oh, Binhard. Ito yung ano nila, kwarto. Makita nila si Awanon. Nakita namin ni Binhard. Karaay nakaabot yun sila din eh. Binhard, oh. Abi na ko Awanon brothers sa inyong sila. toyo, abi na ko sa agi ron. Binhard. Awanon. Na mga buutan sila. Saka din. Balik-balik pa ko dani. Te, saka mo kay. Nagatagitan na nagbay. Magdita pa daw sa may atong mahimo karon ko. Aral. Di mo picture bitaw mi. Di na nato na bitaw mi na nato mi. Adto gilang kuan dari ilang lugar. Ay overlooking. Awanon brothers. Da. Ewan na ka. Jalan sa kailan ako biya. Kita lang ay ito laan sila sa balay. Ano ni gilaban niya? Si tanaw ya pala ni siyang ko ni atong langgam ba.
pag-adto. Napoy mo din kuan. Ay, mag-isa na ako. Ako may sildo sa una. Kauna mo din ang adto ni kalabukaw. Solid followers. Sulit na, sulit. Sa ilin na, bilin. Pero lang sa comment. Naugan na na. Laag. Laag lang eh. Ikan Manila na. Magaling content sa Manila. May mga nature. Dagagngisi. Mga kauban na trabaho, sig tanaw po sa induha. Palit na sunod karagabi eh. Pedro, sige palit niya. Diha. Manok. Manok sugba kay sugba dito. Pater na. Marang vlog ka sa garat na mo, kinabuhi no, dere. Oo. Basta ang siya makitaan. Siya buhaton. Reels na. Balay na mo dito. Kulang na lang magsiya. Pagkatong bagong gigamain do. Nato dito. Diya ka to agiyo na may dalan diya. Highway man na diya. Kalaberya na kaingon kung kana mo sumpay na. Ay sa una kay dagan mo ingon sa auto. Mga kumin ba. Auto na puyo ba basta ko. Mga igsoon o kasi Mo alam masuko para uban para anad na mo no. Palautog ba? Dahil ba tayo mo comment? Nagparautog. Nangutan namin ito sa saan na. Kasi nga naman sa himaya ang plautog. Ang lahi na siguro ito ang plautog. Laig mo. Yung babae o pana mabuntis no si anime. Pana mabuntis sa unang daga na. Anta duha na katagib anak na. Dili, isuon yan eh. Kumusta si ma'am karon di ba na-operahan man to sa Twitter? Hala, kita lagi pa siya sa vlog promise. Isuon siya, diri na siya. Tanda duga Pero may kong gabi sa nalilay. Kanis yung pag-ana lang ng una o ganun. Pwede na, may pa rin si ma'am. Bago pa ka celebrate 1.5 post ng kay cover court at diri ito itong timon dapat babae ganiya may katudlo na mo babae Kay mangulit na mga all sila go. yang suon Kanina mga prutas ba? Amigas to. Ito to. Amigas to. Amigas. Di man na maklaro ka sa mga Galing sa diya kitsa nakailan ako diya. taga Manila ay taga Manila shout out Brad kita dong sa Wanon Brothers Brad Kala sila direo grabe ka. Tayo kay gahian. apa desa Solid na, solid. picture ka pa yung isa ko ito no. Shout out. Shout out. sa Manila Shout out sa... Shout out sa taga Manila diya. Smile. oy bata pa nila Sama po video ka? Mga squad. Si Juni Awanon, sana all, gwapo. Taga Bohol diya. Nakakapot sila din yung. Picture sa damo. i-video gamay ti yang Sige, kamu tanan. Oh, karon na. kami tanan be At kila to yung mga Friends. Maali ma. Kani? Nang iyang account. Shout out. Flora may buhola na. duha man na yan apa yung mga TikTok TikTok may kasag kuan ron Aman iya. Wala ang isa sa tulay. Kani? Oh, manilamin na nga. lahi na ano yang kawan Na. Nakaabot ka sa kas. Nakaabot ka sa Miss Awanon Brothers. Kalaagid sila din. Di ka man pag-snack sa mo dito ko. Dol. Ano ba? Kamar abre. bago pa mo nga Snack ba lahat sa to. Panito. Tanaw mo ko. Awanon Brothers. Wala ko kay nakapatay. dugay naman ko na Idol. Sila diri mga pagkagdago naong mga Haggard ka. agad kikagoy kay grabe nga. Awanon Tagang. Brothers. Out. Nagila din sa mong lugar nga tugnaw kayo. Mga dito kayo na. Idol ba? Sila napalibot. Kay guys, nalami dire kay book. Ha? Sino dito ka? Balay ko ba? Ah, marag. Kalataw ng balay. bagong kasal si Grace si Brandon Snack ba? Snack. Oh, mga balay. Luwi mo kayo. umuman na na po Pareha mo tag mga bahay si. Snack sa mo. Man ng payag. ay kay way mo open yung sugal Naawan bro. Ano ka kay sugal online bro. Di. ilahawa ko na sila mo promote Wala ko promote ko. Muli na may. Salamat sa paglaag.
Uli na sila. Salamat kayo, Minzo. Nabutan sila. Salamat sa inyong pagsuroy-suroy.